Mateo Kapitulo 27. Og sa pagbanagbanag sa kabuntagon, ang tanang mga punuan sa mga saserdote og ang mga ansyano sa lungsod na nagsabot batok kang Hesus aron sa pagpatay kaniya, og sa ilang gigapos siya, ilang gidala siya og gitugyan kang Poncio Pilato nga gobernador. Unya si Judas ang nagtugyan kaniya. Sa pagkakita niya nga gihukman si Hesus sa silot, nagbasol siya o giuli niya ang katluan kabuok sa lapi sa mga punuan, sa mga saserdote o sa mga ansyano, nga nagaingon, nakasala ako sa pagtugyan ko sa dugo nga walay sala. Apan sila nag-ingon, unsa may amo, ikaw ang mahibalo. Og sa gisalibay niya ang mga salapi sa templo, mipahawa siya og milakaw, og nagbitay sa iyang kaugalingon. Og sa gikuha sa mga punuan sa mga saserdote ang mga salapi, nag-ingon, supak sa balaod nga igaipon kini sa bahandi sa mga halad, kay bili sa dugo. Apan sa nagakasabot sila, gipalit nila ang yuta sa magkukulon, aron pagalubngan sa mga dumuluong. Tungod ni ini, kadtong yutaa, ginganlan yuta sa dugo hangtod karong adlawa. Unya natuman ang gisulti pinaagi kang Jeremias nga manalagna, nga nagaingon, o gikuha nila ang katluan kasalapi. Ang bili niya nga ilang gipabilihan, ang gibutangan og bili sa pipila sa mga anak ni Israel. Og ilang gibayad kanila alang sa yuta sa magkukulon. Ingon sa gisugo kanako sa Ginoo. Karon si Hesus nagatindog didto sa atubangan sa gobernador. Og gipangutana siya sa gobernador sa pag-ingon, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Hesus miingon kaniya, giingon mo. Og sa ginasumbong siya sa mga punuan, sa mga saserdote o sa mga ansyano, wala siya motubag. Unya si Pilato miingon kaniya, wala ba ikaw makadungog sa daghang mga butang nga ginapamatod-an nila batok kanimo? Og siya wala motubag kaniya, bisan usa lamang kapulong. Nahibulong og dako ang gobernador. Karon, adunay batasan ang gobernador sa pagbuhi alang sa katawhan usa ka binilanggo sa adlaw sa fiesta, kung kinsa ang buot nila nga buhian, og unya may usa ka binilanggo nga bantog nga ginganlan si Barrabas. Busa, sa diha nga na nagkatigom na sila, miingon kanila si Pilato, kinsa ba ang buot ninyo nga pagabuhian ko kaninyo? Si Barrabas ba kun si Hesus ang ginganlan si Kristo? Kay iyang hingbaluan nga tungod sa kasina ilang gitugyan siya, og samtang nagalingkod siya sa lingkuranan sa hukmanan, gipasuguan siya sa iyang asawa sa pag-ingon, dili ka maghilabot ni anang matarong, kay karong adlawa daghan ang giantos ko sa damgo tungod kaniya. Karon, ang mga punuan sa mga saserdote og mga ansyano nag-ulo-ulo sa katawhan aron pangayoon nila si Barrabas og pagalaglagon si Hesus. Apan ang gobernador sa mitubag kanila miingon, kinsa ba kanila nga duha ang buot ninyo nga ako kaninyong pagabuhian? Og sila miingon, si Barrabas. Si Pilato nag-ingon kanila, busa, unsa ba ang pagabuhaton ko kang Hesus nga ginganlan si Kristo? Ang tanan nagaingon kaniya, ilansang siya sa krus. Og ang gobernador nag-ingon, ngano, unsa ba ang kadautan nga gibuhat niya? Apan sila na nagsinggit pagayod pag-ayo nga nagaingon, ilansang siya sa krus. Apan sa hingkit-an ni Pilato nga wala siya'y dag-anan, kundili nga nagadugang hinuon ang kasaba. Mikuha siya sa tubig og nanghunaw sa iyang mga kamot sa atubangan sa katawhan, nga nagaingon, ako walay sala sa dugo ni ining matarong,
kamo ang mahibalo, og mitubag ang tanang katawhan, og miingon, mahulog ang iyang dugo kanamo, og sa among mga anak. Unya iyang gibuhian alang kanila si Barrabas. Apan si Hesus iyang gihampak o gitugyan aron igalansang sa krus. Unya gidala si Hesus sa mga sundalo sa gobernador ngadto sa pretorio o gilikosan siya sa tibuok nga pundok o gihubuan siya o gisuloban sa usa ka habol nga mapula og na nagsalapid sila og usa ka purong-purong nga tunokon og gisulob nila sa iyang ulo og usa ka bagakay sa iyang kamot nga tuo og nagluhod-luhod sila sa atubangan niya na nagyubit kaniya nga nagaingon, maghimaya ka hari sa mga Hudyo og ilang gilud-an siya o gikuha nila ang bagakay o gibunalan siya sa iyang ulo. Og siya human nila bugal-bugali, ilang gihubuan siya sa kupo, o gisuloban sa iyang kaugalingong mga sapot, o gidala siya aron igalansang sa krus. Og sa minggula sila sa lungsod, hingsugatan nila ang usa ka taga-Siren, nga ginganlan si Simon, og kini gipugos nila aron magapasan sa krus niya. Og saming abot sila sa usa ka dapit nga ginganlan Golgota, nga kung hubaron dapit sa usa ka bagol-bagol. Ilang gipainom siya sa suka nga sinaktan sa apdo, og sa hingtilawan niya wala siya mobuot pag-inom. Og unya sa ilang nalansang siya sa krus, ilang gipanagbahin-bahin ang iyang mga sapot, pinaagi sa rifa aron matuman ang giingon sa mga manalagna, ilang gipanagbahin-bahin kanila ang akong mga sapot, pinaagi sa rifa, og nanglingkod sila og nagbantay kaniya didto. Og gibutang nila sa ibabaw sa iyang ulo ang ilang sumbong nga nahasulat, kini mao si Hesus, ang hari sa mga Hudyo. Unya gilansang nila sa krus, uban kaniya ang duha ka tulisan, ang usa sa tuo og ang usa sa wala. Og ang mga nanagpanlabay didto na nagpasipala kaniya og nagyango-yango sa ilang mga ulo og na nag-ingon, ikaw nga magaguba sa templo og magapatindog kaniya sa ikatulo ka adlaw, magluwas ka sa imong kaugalingon kung ikaw mao ang anak sa Dios. Manaog ka sa krus, og sa mauusab nga pagkaagi na nagbiay-biay kaniya ang mga punuan sa mga saserdote, kauban sa mga iskriba, og mga ansyano nga nagaingon. Sa uban, nagluwas siya. Sa iyang kaugalingon, dili arang makaluwas. Kung siya mao ang hari sa Israel, manaog siya karon sa krus, og motoo kita kaniya. Nagasalig siya sa Dios, luwason karon niya siya, kung iyang nahamutan siya, kay siya nag-ingon, ako anak sa Dios. Og sa mao nga pagkaagi, gipasipalahan usab siya sa mga tulisan nga gilansang sa krus, uban kaniya. Og sukad sa ikaunom katakna, miabot ang kangitngit sa tibuok nga yuta hangtod sa ikasiyam katakna. Og sa haduol na ang ikasiyam katakna, misinggit si Hesus sa usa ka makusog nga tingog nga nagaingon, Eloi, Eloi, lama sabachthani, nga kung hubaron, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Og ang uban sa mga nagatindog didto, sa pagkadungog nila na nag-ingon, kini nagatawag kang Elias. Og gilayon midalagan ang usa kanila, og mikuha og usa ka esponja, og gihumod kini sa suka, og sa gitaod sa usa ka tukon, gipainom kaniya. Apan ang uban na nag-ingon, pasagdi, tan-awon ta kung muanhi ba si Elias sa pagluwas kaniya. Og si Hesus misinggit pag-usab sa makusog nga tingog,
og nagtugyan sa iyang espiritu. Og ania karon, ang tabil sa templo na pikas gikan sa ibabaw hangtod sa ubos, og ang yuta na uyog, og nangabuak ang mga batong bantiles, og nangaukab ang mga lubnganan, og daghan nga lawas sa mga balaan nga nangatulog nangabanhaw, og sa nanggula sa mga lubnganan sa tapos sa iyang pagkabanhaw, nangadto sila sa syudad nga balaan, og na nagpakita sa daghan, og ang senturyon, og ang mga kauban niya didto sa pagbantay kang Hesus. Sa nasudong nila ang linog, og ang mga butang nga nagakahatabo. Nangahadlok sila pag-ayo nga nagaingon, matuod gayud nga kini mao ang anak sa Dios. Og didto nagatan-aw sa halayo ang daghang mga babayi nga na nagsunod kang Hesus sukad sa Galilea sa pag-alagad kaniya. Ang uban kanila mao si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Jacobo og ni Jose, og ang inahan sa mga anak ni Zebedeo. Og sa pagkahapon, miabot ang usa ka tawong dato nga gikan sa Arimatea nga ginganlan si Jose. Tinun-an usab ni Hesus. Kini miadto kang Pilato og gipangayo niya ang lawas ni Hesus. Unya si Pilato nagsugo nga ihatag kaniya ang lawas. Og sa gikuha ni Jose ang lawas, giputos niya sa usa ka mahinlo nga panaptong lino, o gibutang niya sa kaugalingon niyang lubnganan nga bag-o, nga kinalot niya sa bato nga banteles, o gipaligid niya ang usa ka dakong bato, paingon sa pultahan sa lubnganan, og milakaw siya. Og didto si Maria Magdalena, og ang usa ka Maria na naglingkod sa atbang sa lubnganan. Karon, sa pagkaugma nga mao ang adlaw nga sunod sa adlaw sa pangandam, ang mga punuan sa mga saserdote og ang mga Fariseo na nagtingob ngadto kang Pilato sa pag-ingon, Ginoo, nahinumdum kami nga kadtong malimbungon sa buhi pa nag-ingon. Sa human sa tulo ka adlaw, mabanhaw ako. Busa, magsugo ka nga lig-unon ang lubnganan hangtod sa ikatulo ka adlaw. Tingali kung moanhi ang iyang mga tinun-an sa kagabhion og ilang pagakawaton siya og manag-ingon sila sa lungsod. Nabanhaw siya gikan sa mga minatay. Og ang naulahi nga kasaypanan, magalabi pa kadautan kaysa nahauna. Si Pilato miingon kanila, ana ay mga bantay, adtuan ninyo, liguna pag-ayo kutob sa inyong mahimo, mao nga giadto nila, o gilig-on pag-ayo ang lubnganan, nga gipatikan ang bato, ang mga bantay uban kanila.